Mga igsuon ko diha ni Kristo, aduna tay mga igsuon nga nangutana na ba kitay mabasa ilahanan litra po litra Domingo ang ipapahulay. Mga igsuon ko diha ni Kristo, kaya nga atong basahon diha sa Mateo 12:39, Lucas 11:29-32. Mga kaigsunan, ang dautan nga kaliwatan magapangitag ilahanan. Bisan pa man karon wala sila motuo nga mismo nga niingon ang Ginoo diri sa Roma nga Roma 13:1, pasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa panggamhanan. Klaro kayo nga kinahanglan kuno ta magpasakop kay ang kalendaryo mga kaigsunan gikan sa panggamhanan, gikan sa gobyerno, busa di muhatag ang Ginoo o panggamhanan kundili iya. Klaro dinhi niini nga balaang kasulatan nga nagaingon ang mga anaa karon nga tinukod sa Dios. Busa ang kini di ang kalendaryo nga gikan sa panggamhanan, Domingo ang ipapahulay, gihimo gahalid iya sa Ginoo. Og ang mga tao atong mga igsuon wala gihapon motuo kay nangita sila timaylan. Wala ba kamo masayod nga ang napulo ka mga sugo na pinakadako nga sugo niini nga mao ang gugma. Kay diha sa Roma 13:8 sa atong ilakto ng mga sulti mga kaigsunan, ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Busa ang gugma di ay maoy katumanan sa kasuguan. Busa ang napulo ka mga sugo unsa may nahitabo. Kung naa kay gugma, dili na ka magkinahanglan unsa adlaw ang ipapahulay. Mga igsuon ko diha ni Kristo, nga ang pinakadako nga sugo sa kasuguan kay diri sa Mateo 22:34-40 sa laktod ng mga sulti. Nagaingon diri sa 40, niining duha ka mga sugo nagasukad ang tibuo kasuguan sa mga propeta. Kini di ang duha ka sugo nagasukad ang tibuo kasuguan sa propeta. Mga igsuon ko diha ni Kristo, kay diri usab sa Hebreo 8:7, kun kadtong unang pakigsaad wala pay kulang, wala untay kahigayunan alang sa ikaduha. Busa katupang pakigsaad nga Sabado ang ipapel, kung wala pay kulang wala unta ang ikaduha. Kaya diha sa Hebreo 8:13, sa iyang mao kini ang bag-ong kasabutan ug ang daang kasabutan napulpil na, natuma na. Nasayod ko mga kaigsunan, si Jesucristo mao ang katumanan sa bag-o nga kasabutan. Pinaagi sa iyang pag-ula karon, sa iyang pagabanhaw ang tanang mga santos nagpadayon hantud karon.